Sudunga nga tong dakbayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan, sa kalisod nga kisaguban. Unta di na nato ni pasagdan, walay di masulbad kung tanan, magkahius lang sa pagpagkamana. Alang sa usag-usa, kitaragyud ang atong kaluwasan. Kayang gahom anaa sa katawan, Kinsa pa man di ay ang magtinabangay. Kinsa pa man di ay ang maginunungay. kinsa pa man di ay ang magdayo, kitaragi hapon ba'y? Kinsa pa man di ay Aduna tay ikong usog, nga di mabuntog, di mapukan. Antay-antay gihapon nga mag-abot mo, taliwala sa kalistanan. Bawion tang panginabuhi nga napagaan. Malikon ta ang kaninatagang taman, nakaaswagan, di matundak bayan. Maong giyawhang ang tanan, Itaragyud ang atong katuwasan, kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay. kinsa pa man di ay ang maginunungay. Kinsa pa man di ay ang magdayo, kitaragi hapon ba'y? Gamay pangapan ato, Dasig ba'y? gamay pangapan sakripisyo. Ikaw kinahanglan. Sa atong paglaom, subukan kitaragyud ang atong kaluwasan. Kay ang gahom anaa sa katawan, Kinsa pa man di ay magtinabangay. kinsa pa man di ay Maginunungay. kinsa pa man di Ang ay magdagong kitaragi hapon ba'y?
August 10, 2020, Monday. Mass intentions for 6:30 a.m. online Holy Mass. Petitions. Complete healing and speedy recovery of Father George Militante, SDB, Father Felix Furlan, Sister Gina Fernando, FMA, Sister Cora Haka, FMA, Jacinta Patalinghug, Frances, Cynthia, Walter Dejos, Ramon Castro, Arnold Piner, Marcelino Tejano, John Carlson, Mary Rose Andrina, Angela, Roy Malasarte and family, Marianette Cabrera, Cappadocia Cala, Mayan Katakura, Consolacion Tejano, Noli and Concon Tejano, Camilo Guillen II, Magdalena Pacanya, Gloria. Sick parents and relatives of our families and all our past peoples, especially Evelyn Pilar and Angelita Quirante and family, for continued blessings, good health, safety, protection, guidance, enlightenment of Richie Ann Alburo, Concon Tejano, Resi Joy Cuenca and family, Matus and Tito family, Melin Yungko, enlightenment and wisdom of Pil Marie Villamora for coming exam, fourth day novena in honor of Our Lady of Assumption, patroness of Maasin, special intentions of Sereno Miasco and family, for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Maxine Lord Abadia, Naluwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Chito and Grace Galang, Geraldine Chan, Lourdes, Segundino, Puraan Marie, Raymond, John Alain, Joben Benedict, Nenet, Cabrera family, Terdes family, William and Shoni Miranda, Maria Salome Lawas, Luz Biminda Yap, Hani Fritzi Yap, Christine Yap, Frances Johanna Yap, birthday of Michael Angelo Joaquin and Emilia Sencio. For the eternal repose of the following souls, Ernesto Pabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Reynaldo, Jose Protasio, Reverend Father Faustino, Memerta and Melanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio and Cayetana, Pura, Jose and Ben, Florence, Maximo Daclan, Epimaco Martilino Sr., Castro Chua Sr., Toring Lambo, Agnes, Nieves, Celeste Lienos, Benjamin, Jose, Bernadette, Angela, Leting, Ramon Sr., Monching, Gigi, Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Cerila, Vicente and Lourdes, Danilo Castro, Guillermo Sr. and Jr., Marina, Rosalina, Romana, Norma, Salome, Conchita, Vicente Sr. and Jr., Nigel, Edipolo Sr., Ignacia, Emiliana, Carlos, Alma, Armando Fortus, Asim Omesibic, Eulohia, Alberta, Achilles, Agripina, Frankili, Leopoldo Chan, Franklin Sison, Mercedes, Ramon, Dairo, Clara, Nicomedesa, Poliento, Danilo, Joselito, Aniceto, Perpetua, Roque Sr., Rosario, Placido, Ramon Sr. and Jr., Lorma Fiel,
Edward Fiel, Loretta Regis, Mark Fernandez, Rubilin Mier, Emeterio D. Chu, Rodolfo Lorenzo, Mario Jimenez, Jose Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Bienvenido, Cornelia Chua, Pilar Cariaga, Epimaco Martilino Sr., Cesar Diaz, Zenon, Rufina, Edwarda, Maximo, Jennifer Ivy, Antonio, Estrellata, Edelberto, Rosita Dacuyan, Albert, Olympia, Jesus Sr., Felipe, Albert, Francisco, Dan, Erwin, Victor, Potenciano, Saturnino, Euphemia, Maria Corazon, Erlinda, Amparo, Marvin, Melesia, Emmanuel, Epifania, Gaudioso, Sosima, Liberata, Dulce, Toribio Sr., Isidro Sr., Natividad, Gloria, Glenna, Grace, Father Ike, Heriberto, Teopista, Paulino, Perfecto, Policarpa, Webina, Beneventura, Paulina, Agustin, Alessia, George Jr., Juan, Consolacion, Romeo, Aurora, Galicano, Alfonsa, Edilberto, Asuncion, Jacinto, Encarnacion, Aquilina, Joaquin Jr., Felix, Margarita, Uldarico, Estrella, Diego, Atilano, Concordia, Guillermo, Benita, Miguel, Angelita, Alfonso, Juana, Eugenia, Albino, Natividad, Loretta, Loreto, Linda, Quirico, Democrito, Eustiquio, Felizarda, Cristina, Dani, Grace, Benita, Dani, Tertuliano, Natividad, Alger, Consorcia, Valerio, Magdalena, Lourdes, Francisco, Jesus, Lucia, Nilo, Edgar, Valjun, Sebastian, Catalina, Demosthenes, Esias, Juan Sr., Emmanuel, Edmond Barry, June Stephen, James Vincent, Sulpicio, Roger, Roldan Villegas, Segundino, Rufina, Ambrosia, Cayetano, Antonio, Cresilda, Carmelita, Leonardo, Lourdes Mascariñas, Paula, Julian, Juliana, Cresilda, Carmelita, Alfredo, Luciana, Leonardo, Petron, Bencio, Turping, Canora, Fabio, Ave, Alexis, Arturo, Felipe, Eufronia, Patria, Richard, Stephenson, Philip, Michael, Alfredo, Camela, Ligio, Rufo, Sosima, Isabel, Angeles, Ray, Ambrosio, Julia, Junicia, Maria, Angel, Juana, Rufo, Ligio, Erning, Rizaldi, Veronico, Leonora, Reynald, Pampila, Carolina, Joselito, Sara, Laureño, Jolito, Arnel, Cristitoa, Lito, Alfie, Marlu, Joby, Celestino, Krisha, Cyrene, Virginia, Juby, Dominico, Ricardo, Felicissima, Bienvenido, Esteban, Rafael, Cecilia, Fabian, Urbano, Iluminada, Paula, Glory, Marlon, Carmelito, Teolita, Walter, Manuel, David, Jacinta, Roque, Mauricio, Nepomucena, Emilia, Celeste Lienos, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Bienvenido, Abayap,
si Senando Sr., Constancia, Fermin Sr., Leonidas Perpetual Tandok, Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia de Sua, Catalina Pusa, Baldomero Nadal Jr., Antonio Ayala, Olegario Madera Sr., Magdaleno, Rosalina, Avelino, Victoriano, Maria, Emilio, Jesus, Lerena, Eduardo, Gloria, Pedro, Flor, Filomena Rago, Humberto Villaluna. Second day novena for the 48th day of Roselyn Romo, 34th death anniversary of Cornelia Yap Chua, 10th death anniversary of Carmelita Baluca, second day novena of Salvador Miasco, and all souls in purgatory, the forgotten souls, and those who died of COVID-19. Atong andamon ang atong kaugalingon alang sa Santos nga misa.
manindog palihog. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. maigsuon maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paghinong. Isugilon mo sayod ka man nakiling halaman isalin Kaluy anunta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug basayloon sa ato mga sala dan-unon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos dito sa langit, o kadai sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos ng itong hari, Diyos Ama
Magampo kita. O Dios, tungod sa iyang mainitong paghigugma kanimo si San Lorenzo, nahimong makanunayon diha sa pag-alagad kanimo ug mahimayaon diha sa martiryo. Himua nga mahigugma kami sa iyang gihigugma ug magbuhat sa iyang gitudlo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod palihog. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Timan-i niya ang nagpugas og diyutay, mag-anig diyutay. Apan ang nagpugas og daghan, mag-anig daghan. Busa, kinahanglan mohatag ang tagsa-tagsa sumala sa iyang gusto, ug dili magbugotbot ni maghuna-huna nagipugos siya. Kay ang Dios nahigugma sa naghatag niya malipayon. Ug makahatag ang Dios kaninyo og labaw pa kaysa inyong gikinahanglan. Nga tungod niini makabaton kamo sa tanan ninyong kinahanglanon ug sobra pagani alang sa tanang maayong buhat. Sumala sa giingon sa kasulatan, may natagon kaayo siya sa mga kabos ug nagpadayon sa walay katapusan ang iyang kaluoy. Ug ang Dios nya mooy naghatag og binhi sa nagpupugas, ingon man sapan aron kanon. Maghatag usab kaninyo sa binhi nga inyong gikinahanglan, ug magpatubo niini aron makaanig dako gikan sa inyong pagkamahinatagon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan ang tawo nya maluluyon ug nagapahulam kanila nya nagkinahanglan. Bulahan ang tao nga maluluyon o nagapahulam kanila nga nagkinahanglan. Bulahan ang tawo nya mahadlokon sa Ginoo nya naglipay pag-ayo diha sa iyang mga sugo. Ang iyang kaliwat mahimong gamhanang ibabaw sa yuta. Ang matarong mga kaliwat pagadaygon. Bulahan ang tao nga maluluyon o nagapahulam kanila nga nagkinahanglan. Maayo ang tawo nya magihatagon og mapahulam, nya nagadumala sa iyang kabtangan uban sa katarong. Dili gayod siya matarog, ang matarong nya tawo hinumduman kanunay. Bulahan ang tao nga maluluyon o nagapahulam kanila nga nagkinahanglan. Dili siya mahadlok sa dawtang taho, malig-on ang iyang kasing-kasing masaligon sa Ginoo. Ang iyang kasing-kasing dili matarog, dili siya mahadlok hangtod masudong niya ang iyang mga kaaway. Bulahan ang tao nga maluluyon o nagapahulam kanila nga nagkinahanglan. Kusog siya nya mohatag sa mga kabos, ang iyang kamangging hatagon, mulungtad sa gihapon, ang iyang gahom ibayaw ngadto sa himaya. Bulahan ang tao nga maluluyon o nagapahulam kanila nga nagkinahanglan. Palihog manindog. Sulti
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iya mga tinun-an, sultihan ko kamo, ang usa ka lugas nga trigo magpabilin nga usar gayud ka lugas. Gawas kun kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kun kini mamatay, mamunga kinig daghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon niini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi nining kalibutana, magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot magalagad kanako kinahanglan mosunod kanako aron kun hain ako atua usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo, palihog manglingkod. May buntag kanyong tanan. Karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan ni San Lorenzo or ni Saint Lawrence, Deacon and Martyr. Mga kaigsuonan sa atong Ebanghelyo, which is proper of the feast that we are celebrating today, si Jesus siya nag-ingon, ang usa ka lugas nga trigo magpabilin nga usar gayud ka lugas. Gawas kun kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kun kini mamatay, mamunga kinig daghan. Now, kung atong pamalandungan, kining gisulti ni Jesus, siguro ang usa sa unang musulod sa atong hunahuna is, kung gusto ta nga magmalampuson ang atong pagpuyo, kinahanglan nga isakripisyo nato ang atong kinabuhi alang sa uban. Tungod kay niining pagiha, makabaton tag kahulugan sa atong kinabuhi. And so, we hear, for example, of people, especially older people, who speak about legacy. Gusto nila nga sa ilang pagbiya sa kalibutan, doon na sila'y contribution nga ikabilin ni ini. Aron sa ingon, makasulti sila nga, okay, doon ay pulos ang akong pagpuyo, nining kalibutan na. Now, certainly, nindot ni siya mga kaigsunan, no? Makahatag ni nato og contentment, no? Makahatag siya og fulfillment, no? Sa atong kinabuhi. And yet, kung atong tan-awon ang sumpay, no? Sa giingon ni Jesus, ma-realize nato nga siya, no? Si Jesus, nining puntuha, wala lang maghisgot og contribution para sa uban. Wala lang siya maghisgot og legacy o kabilin. Siya usab naghisgot sa kinabuhi nga madawat sa tao nga manggihatagon. Og kining kinabuhia dili lang ni about contentment, dili lang ni about fulfillment, kini mahitungod sa kinabuhi nga puno, sa kinabuhi nga nag-awas-awas, kini mahitungod sa kinabuhing dayon. Si Jesus nag-ingon, ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon niini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi nining kalibutana, magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Mga kaigsuonan, we may not know much about Saint Lawrence, no, kay dugay naman kay ni siya nga kuan man ni siya, mga 3rd century nga saint. And yet ang iyang pagkamatay, no, ang iyang martyrdom dito sa Rome, naghatag og dako nga impact sa mga Kristiyanos niadtong unang panahon. So much so that after his death, celebration of his feast day rapidly spread. Si Saint Lawrence, being the in charge of the goods of the Church of Rome, ug sa dihang na-realize na niya nga hapit na siya nga mamatay, kay grabe man ang persecution, dunay persecution sa mga Christians during that time, unsa may iyang gibuhat. Iyang gibaligya ang mga gamit sa simbahan ug iyang gihatag sa mga kabos ug sa masakiton, no, ang halin niini. Nahibaw-an ni sa emperor, so gipadala niya ang iyang representative aron sa pag-angkon niini. O, asa naman tong imong
halin, asa namang mga kabtangan sa simbahan. Anihat sa adlaw nga gipaningla na siya, instead nga kwarta ang iyang ihatag, instead nga mga kabtangan ang iyang ipresentar, iya hinuong gidala ang mga pobre, mga buta, mga masakiton, ug iyang giingnan ang representative sa emperor. Kini sila mao ang bahandi sa simbahan. Tungod niini, naglagot og maayo ang representative, no, niadtong emperor, ang prefect, gisunog siya. Gisugba siya, no, gisugba siya didto sa dako nga baga, no, didto siya ug ginayhinay siya nga namatay. Mga kaigsuonan, si Saint Lawrence sa iyang pagtabang sa mga kabus, sa mga masakiton, sa iyang pagkamatay isip martir, siya wala lang magbilin og legacy sa simbahan. Siya wala lang maghatag og maayong panig-ingnan sa uban. Siya wala lang makatabang sa uban. More than anything else, siya karon atuan na sa langit. Siya karon nahiuban na sa Dios ug sa tanang mga anghel ug mga santos. Siya karon puno na sa kinabuhi ug kalipay. Ug kini iyang naangkon tungod kay iyang gipuy-an ang mga pagtulun-an ni Jesus. Sa atong pagsaulog sa iyang kapistahan karon, hinaut unta nga kita mahatagan og kadasig, kaisog nga Kristohanon aron maangkon nato ang kinabuhing dayon nga gihatag kanato, nga gisaad kanato sa Dios. Amen. Palihog manindog. Mga pagampo sa katawhan, sa pagsaulog nato sa usa ka bayani sa simbahan sa Roma, ang inahan sa tanang simbahan, musangpit kita sa atong mahigugmaong amahan aron itugot niya ang atong mga pangamuyo. Moingon kita, mahigugmaong amahan, patilinghugi kami. May gugmaong amahan, patilinghugi kami. Alang sa mga diakono sa tibuok simbahan, nga bisan sa mga pagpanglutos, mupadayon sa pagsabwag sa maayong balita, mga muyo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, patilinghugi kami. Alang kanila nga may voluntaryo pag-adto o pagtrabaho sa kabus nga mga nasod, nga makakita sa kabililhon sa ilang serbisyo, mga muyo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, patilinghugi kami. Nga ang mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit na kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, patilinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, patilinghugi kami. Alang sa mga nangamatay, ilabi na si Filomena ug katong namatay sa COVID-19, uban kang San Lorenzo, magdaig sila sa Dios didto sa langitnong puloy-anan. Mga muyo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, patilinghugi kami. Magahom nga Dios, pinaagi sa pangamahan ni San Lorenzo, Martyr, dawata ang mga pangamuyo nga among gipadangat nganha kanimo, sa ngalan sa imong nabanhawng anak nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod palihog.
Maigsoon pagampo kamoro ng ako gainyo sakripisyo dawato ng ta sa Dios nga Amahan makagahom sa tanan. Dawato nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdaig og paghimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok ng santos nga simbahan. Kaluy pagdawat Ginoo ang mga gasa nga among gihalad nining pangilin ni San Lorenzo, mahimo unta kini nga panabang alang sa among kaluwasan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit kayang imong santos nga martir si San Lorenzo sa pagsunod sa panig-ingna ni Kristo, mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos ang kagauman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kaitaasan. Dahil ko na mag-aari sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Palihog mangluhod. Santos ngayon ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipika sumihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagit napos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug mingon, dawata kini o Panginom ka mga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si
paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, iningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyambana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga natuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong Anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan. Diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Manindog palihog. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ang mga namo naanaas sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong giharian, katuman ang imong pagbuot, ginisayuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Inunuan sa kami sa Maayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala, umahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ipakita ta ang paginigsunay. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Palihog mangluhod. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of spiritual communion. Itang tanan. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Sa nanglamay katuigan, ang tugon ni Jesus sa katawhan, magdinahalay dayon kita tanan. Ayaw sunda si Cain, mapipatay kang Abel, kay managsuod ra kita tanan. Magdinahalay kita, o kini ang suya, katagan ang piling, ang kinabuhi sa usag-usag. Magdinahalay kita, kimunta kini kinaiyan, buhaton ka sa kinabuhi ang sukunya. Ang adunahan nagaingon, nga kang Jesus nagamahal, apan sa mga kubri madaog-daogon ug hapon. Bisan sa unsang pagmatuod, kung magpabilin siyang ako, pagkakun siyang nakigatubang kang Jesus. Magminahalay kita, mao kini ang sugo niya. Katagang pagbili, ang kinabuhi sa usag-usag. Magminahalay kita,
Himuon ta kining kinaiya, buhaton ta sa kinabuhi ang sugo niya. Maghinalay kita, paukili ang sugo niya, at tagang pagbili ang kinabuhi sa usag-usag. Magninalay kita, himuon ta kining kinaiya, buhaton ta sa kinabuhi ang sugo niya. Buhaton ta sa kinabuhi ang sugo niya. Manindog palihog. Magampo kita. Nabuhong kami Ginoo sa imong santos nga gasa, naghangyo kami kanimo nga ang halad sa among pag-alagad kanimo nining pangilin ni San Lorenzo, mahimo alang kanamo nga dugang mga grasya alang sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog, mangluhod, oratio imperata against the COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Rock. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaausab kanimo. ug manalangin kaninyo ang makaagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.